Good shit ka, members. Ano, kana naman eh. Oo. Ano sabi ba? Kay effects mo na, makanindot mo Sa akong sa inindot rin sa lupa raw. Matambihan. No, Sabi ka. no, ang kita nga ang are. Are, mo nindot. Kami na nakanindot rin ron sa resort. Kami na tayong tigaw na. Ang wag ta. Sibuyas. Amang ko na merong alas 10, alas 11 dahil. Pagkita na to. Pagkita na pa to. Pa daw na may like gangs. Doon tamang pool dito. Ano yung spot dito? Lupa shit. Dili may shoot gay na. Gusto na dirita na shoot ha. So mga to. Pa daw na may uli rin guys. Peace out. Ha? Don't tss niyo ba? Bombalakak. Bombalakak. Da. Kinuha ni Rin sorry. Azaw na, gusto lang mo nakarakasiaw ka. Si Pumbalakaka. Bra. Dundex. Nobody backstage. Isa. Promote YB. PLNT. Peace life. No trouble. Yeah. Yeah man. Peace love, masa peace love? YB PLNT. Peace Sign. life. No Peace sign. trouble. Yeah, boy. Peace sign. Asa peace sign sa? Yeah man. Peace sign. Dundex. Gangko. Torob. Na torob. Nalamabli man na sa zaron. Gatang na. What can you say about the place, Bala? It's all good. It's all antique and shit. But it's all good as long as the family is here. Yeah. Jaman. Mga to, sulit na mas place guys. Muna itong shooter ka mga adlaw. Sampax. Thanks, go. Kipulpil, makana ako yung promise. Akong promise dahi. Hindi videoan, hindi picturean. Why picture? Why pwede picture na ito buo na mo po? Why picture ang sila? Naa. Nagkagilan. Natog. Hapil mga ito gabi, brother. Apil sige. Hapil sige. Apil sige day. Sige ka na yung si J.A. Kisa. Kiss. Lips to lips goy. Lips sa celular mo. Liz. Oo, mo doon. Ayaw sa na ormo ko gliti goy. Layo ra ba? Bye. Yan, lahat yan. Lahat. Mga tao man na may. Atang dali na katong kaway waiting shit. Di. Taas mo magkasuda. Wala na may uli ron. Mana na dito. Atang mi sa mong kuan. Unsa tong service pangan jaw? Kuan. Metro City. Ni Metro Bowman. Metro Bowman. Metro Bowman, you want some more? Lalakad ng sabog. Chichirya pinapak. Dire may shooting kayo na. Sa bugbaw. Brothers, mas na ang trip gabi. Goes guys, ano? Sama doon, dili miss ka way waiting shit doon. Sama doon. Goes kaya brothers. Ako mga boys, oh. Kapoy. Kapoy kayo? Musta magawa ng gabi? Shooting? Lindat. Dugadza mo pre, sa kauras mo eh. Sauna. Grabe na na sa itong lujaha kasi di ay. Black Magic. Black Magic. Watch this. Musta man itong kan? Trip Hello, ka hello. It's your boy here, Zigdal Farsi, and today Let's go. he's going to show us some magic. Okay? Ruangan dong to. Nakuha. Ulol! Ano sa inumduman itong sa magic? Let's go. Peace sign. So guys, na namin sakjanan. Iabot among service car. Iabot among service car. Service bus. Service bus. Service bus. Sorry. Alam ito. Service van. That's our service van. Service van. So good.
Outstanding. Outstanding vision. Ikaw parang siya. Asakay na ta. Ada foga, Brad. Bener. Basta mo trip. Oy, amigo. Amigo. Basta trip kayo na. Ha? Asa, gig trip gabi ba? Goods ka to. Goods kayo. Goods kayo. Alam mo Kita sa na sa Divisoria. Ang baho naman. Nangatat tayo. Kita ko yung bata. Grabe yung bata. Kita ko sa kasal pagkubaba. Ang baho naman. Oy, asa ko na ta? Muli na ta. Muli. Hatay mo na. Tio, Meo. Tio. Dahil sa bag, wa man naka-connect man nagato day. I-disconnect yan eh. Oh, aga, butas di sorry ah. Go. Sampak. Sai. Motherfucker. Motherfucker. Guys, nagsuka-suka na si EJ. Aral lang, udah laway-laway naman ka. Ay, padang ka dito. Badyan na, loy man. Ano ka to? Ato nang mata mata. Grabe ka sa pulmoa. Di kayo nagtutunan. Buwa di daan na. Atututo to ba? Isa, yung barog dyan. Ang baho naman. Pilingin ko kaya no. Lain bad yan yun. Oto yung buwang nga gusto mo tuhan. Gawa ba? AJ ng buwang yata. Parang jawa ang atay ng moto tra. Kapagran. O di na, ano na. Ayaw pa ko ako liran. Saka sa wato kay aircon. Pasod paglibot-libot ra ba? Wow, sige. Pisli tumabaw ba ng pangin. Pero kita kayo na pa there's busog. Busog. Ihatag dodo. Mga so lagi. Atagan na. Utap. Ha? Utap. Isa man, hatag. Katong pansias kay Lid. Ako to ay mga sa tabaders. Sige. Nga, susubok. Mga so lagi. Kulero. Sabi yung binuko mo na. Pagkakaon ako pa na yun ingon. Kung ba siya ito. Utap. Kami magkano na. Ipipresik to na ba? Saka na meron. Hey, here we go. Pwede kabit na. Pwede rin lang kabit. Kawa to sud. Basta na pagsuod nga ara namang kuha na. Maghangin ha? Ang baho naman. Si Poto dira. Brothers, suka-suka mga gina brothers. Yeah, I'm awake as fuck. Diyan sa likod. Atay pwede mo bagaw ah. Kay baw na ano ang backpack gani kay backpack nasa bag ba? No. Likod rin sa tunga be. Sa likod. Ikaw. Ang gutad ko. Kano na chill, nasa safe place. Buhat lang og same thing. Tugod mga plano, kauban ako ang gang. Money akong goal, wala ko'y bakit sa fame. Dili mo switch, focus lang ko sa akong lane.